Dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtuki-kini sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento, cause this is a free zone of our own public opinion. Mga pita ninyo mga bay. Now, dilikso tas topic mga bay. Kini bitaw atong cellphone bay kung dunay kini ang virus. Di ba ato man ang kanang i-delete? Kaya makaguba sa atong cellphone, madaot ang atong cellphone. Dunay mga apps ana nga maoy ma-delete sa mga virus. Nya kanang sa Facebook pod nga nakay dili ganahan diha nga na friend nimo kay para nimo toxic na, so imo sa na siyang i-delete no, pinagi sa kanang pag-block. Nakaroon mga bay, nganong gisgutan ko ni kay ang punto na to nini, kung dunay kinini ang babag no sa usa ka kalambuan sa ato nga pinobre nga opinion, natural nga ato ginasiyang kanana ang isa likway, di ba? Insan ko'y ganahan gud o kanang kasamok, no? Ang ato lagi yung pangandoy. Para lang nako, wala akong ngandoy yung badato gunsa. Kana bang kalinaw lang, no? Kanang kung mahimo gani kanang kalambuan nga patas. Now ato ning hisgutan mga bay. Kaya lagi maghisguta aning kuang kinini ang ginganlan lagi nila og mortal sin. Ambot og unsa ning klasiha sa kuan no. Now in fairness mga bay, di na lang ta magdaghan pa og istorya. Kay diya sa Facebook no, ubay-ubay na gid ang naglagot. Ang problema masagod ninyo kamo mga believers kay dili gid hinuon tanan, no? Daghan sad ang magsigi og simba, no? Diyos nun kaayo. Di na lang ta mutokian na inyong mga binuhatan, no? Pero mao nang dali kay mo masuko kay di mo sagud mo tig-ukab ana inyong Biblia tao ni. So karon bay, no? Karon mga bay, panahon na gyud nga dili lang ta magpersonalan. Mga to akuan lang kining kinanglan nga pusla naman lang no nga naabot ani ning mga puntuha. Ato na lang hugtan ang atong curiosity, no? Kay daghan namang kuan kining daghan na kay na-post nako diha sa Facebook nga wa gid tay mahimo ana mga bay, no? Kay dunay uban diha nga masuko para lagi kuno nila nang bugal-bugal ta. Pero kwanta na bay post ra man gina siya bay, no? Imo tang ibutang gid sa imong nahuna. Ngano kang naka-post gid siya ani, no? So ana ta di magsugod, no? Ngano naka-post siya ani? Unsa may hinungdan ani? Unsa may iyang gitun-an? No, ingon ana unta mo ba kay abi ninyo mga baygon. Kanang inyong estado karon diha na ko gikan ana. Diha ko gikan ana. Sama sab ko ninyo nga believers. Unya ang nakadiferensya lang gid siguro kay kuryoso lang gid kay ko ba. No? Kining ako pinobre lang gid nga pagpanuki-duki. No, kay lagi nya atong namataan gid na kog buot, nag-agi sa tagsakristan. Bata pa ko niya. Dugay-dugay ko sa baptist niya. Kanang baptist gud sa Bautista at bang ra na dito sa katipunan. Unya diha nay gamay kayo nga kinini ang nakapauting kay na nako sa curiosity ba nga ngano man nga managlahi man nilang mga panudlo ang naas at bang kining adlang Sabado nya kining sa mua Domingo, so pilaray dagan sa istorya. Akong giadto dito ako pong gituki dito ilang doktrina. Unya naganoy sa guaning iglesia ni Kristo nya
taas na lagi kay atong istoryahon pa kay halos magidan ng relihiyon, no? Saksi ni Jehovah, ining ang Muslim niya, ang dugay-dugay gyud kinigin sa Catholic Defender, no? In fairness gyud ang Catholic, kining Katoliko gyud, musugot mo sa di ka mo mga Kristyanismo, pusla naman lang mag-Christianity ta, pagbalik na lang gyud sa Katoliko, kay sila magoy una mga bay, no? Sila gi una gyud nga nag-compile aning inyong Biblia sa Christianity. So mao na ang atong topic karon, ining kabahin lagi ni ining yawa, no? Kining Satanas, no? Demonyo, unsa pa inyong termino ani. Pero unsa man ni siya mga bay? Kining yawa mga bay, suma sa Biblia, taas na pod kay nig atong basahon. Wala gina kong ingon ninyo nga ukab sa mo diag Biblia, no? Di kay puros lang mo diag simba-simba nya. Kuan ba kana bang mura bagwa gi kanang definition ba, no? Nga magbinuotan lang ta kay tungod kay ni simba ta unsa ba nya pagkatagtaod kana bang kuan gid siya ba, kana bitawng lahi gid bitaw nga, kana bitawng ang imong pagka nindot, no? Kanang pagbaton sa kaligdom nga wala bay kanang kondisyon, no? Pero sagdi na lang kuan gina, no? Maglahi dag topic ana arita ning kuan kinilaging ingon lagi nilang yawa lagi, no? Nga matod pa maoy tinubdan sa mortal sin, no? Mao kuno ning yawa. So kining yawa mga bay, suma sa inyong balaang kasulatan kining Biblia, sa sinugdanan giniini anghel gini siya bay, no? Angan ani niya dong anghel pa ni siya, si Lucifer ni. Unya ang kauban ani ni Lucifer nga mga anghel san mao ni sila si San Miguel, si San Gabriel, no? Kinsa pa ning mga anghela ni, no? Si Rafael. Ngapin na lang tanas Donatello, no? Mura ni Ninja Turtles, pero mao lagi bay anghel gini sila nya. In fact didto gini sila nagpuyo sa langit, no? Didto ni sila sa langit kauban ang Dios, no? Ang Ginoo kauban. So nindot kayo ang langit bay, no? Ang definition ba sa Biblia ba, ilang kahimtang didto, makalupad sila bisag asa, dili sila gutomon, no? Wa sad sila kato kay di masad sila maluya. Unya sa pamayniaan aning langit, no? Naa nila ang gahom, naa nila tanan. So ganahan mo anang kinabuhi mga bay, no? Kanang langit mao nay inyong gipangandoy, di ba? Kanang langita. So karon kining langit nga di entua dito nagpuyo si Lucifer, matod palagi sa ginini ang sa Biblia. Basahan na lang ninyo mga bersikulo, no? Kining Isaiah 14:12 ngadto 17, ning Ezekiel 28:17 ngadto 19. Kaghan pa kini mga bersikulo mga bay, mo na nga magbuka-buka lagi mo diha kay aron gyud mo kay baw ba. Kay sa ako na laging giingon nga diha gigugikan na ng kanang estado ninyo, no? Patuo-tuo. So kita nagtuon lagi da. Apan na diskubrihan lagi nako nga pagka daghan laging diferensya lagi ani. So mao ni mga bay nga didto sila sa langit. In fairness pod kani si Lucifer kay lagi moingon gani kag perpekto, di ba? Tanawa ra ha. Ang gihimo sa Ginoo matud pa ni inyong Dios aning Biblia, inyong writer sa gaingon ana ha, perpekto, no? Wala gyoy gamay sala, wa gid sila kahibaw og unsay dautan. So para nila ang naglibot ngadtong sud sa langit puros kamaayo, no? Puros katarong, no? Kaligdong, perfect tanan. So naa nila tanan. Diba? Sabta ra guna ninyo maayo. Perfecto tanan. Limpyo kaayo, no? Purity. So ang pangutana ani mga bay, unsa man gyung pagkahitabo
no? Matod pa nga ang hinungdan ko noon ini nga Lucifer, no, nga nayawa lagi ko noon pinagsugod ko no sa envy, no, kasina, no, murag nasina ba siya sa gahom ko no sa Ginoo. So ang pangutahan na ani kadtong envy kay kani maisip man ni siya nga sala, diin man tugikan unsa man ning pagkahitabua nganong nasud man na sa alimpataka ni Lucifer. Unya nganong si Lucifer man sad, di ba? Unsaon man ninyo pag-explain karon? Naa naman kaha ang tanan, limpyo na. Pero nganong niudyok man to sa hunahuna ni Lucifer, diin day gikan ang sala. Unsa man ning sala mga bay? Unsa? Doon na ra ba inyong giingon nga Santissima Trinidad, no? Tulo ni inyong Dios, dunay Dios nga Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. So kining tulo ka Dios naglihok didto sa kalangitan perting pagkalig-on na, no? Kay dili kay usa lang kabuok ang Dios, tulo pagid kabuok, perting lig-on na. Limpyo kayo. Wa gid igwa gyud makasud bisag gamayng buling, no? Gamayng buling lang sa sala, no, bisag gamayng negatibo. Pero unsa man ning hitabu'a nga ni amay lain, no, nga ni Enter the Dragon kaning giingon, no, nga sinugdanan kuno sa sala mao ang kinini ang envy. Kanang nisuod man to sa nahuna ni Lucifer, asam din gikan. Di ka ni nga dunay laing Dios. Nailaing ikaupan nga galaroy-laroy dito. Nya kanira bang kuan? Narba ni mga kahulugan, no? Kini pareha aning mortal sin lagi ko, no? Defined as an utterance, a deed, or a desire contrary to the eternal. Lami paminaw, no? Eternal. So eternal na unta. May na kayong kahimtang, no? Way katapusan. Pero nga nung naingon ato mapagkitabo, dili lagi ni siya gikan. Apay lang giingon nili kanang gitawag og venial sin, no? A sin kuno regarded as involving only a partial loss of grace. So murag gamay ra kuno nang salaa, pero magamay madako na mga bay. Ang sinugdanan ani diin gini siya gikan. So mauna siya mga bay. Kung maghisgot ka, no, labi na diri sa diha sa Facebook, no, perti naman pagkadaghan na gid diha nga mga lain-laing sikta sa relihiyon, nga mangutana ka nga maulagi kuno ni ang yawa kuno nang libot-libot sa tong kalibutan. Unya kindi bang ka questionable sa Ginoo? Andi na lang gud ta mag minaot na lang gud ana mga bay, no? Kung ingon ni ka kining gubot pas lukot kining atong kalibutan, no, kay bisag kinsa na to matag-usa na to, wa man gid siguro ganahan og kasamok, di ba? Kitang tanan puros gid naman og kalimpyo, kalinaw, no, kamalambuon, pero ambot og nganong ingon na ani ning atong mga pangunahuna. Pero di na lang ta magdagag istorya, no? Kung sugdan na to, no, sa sinugdanan sa langit balang daan, no, perfecto na gud sila didto. Oh, pero kanahawa kung magisgot ha nga naan na sa realidad kini nga to suma lang gina sa inyong Biblia. Ukab lagi mo ana inyong Biblia. Mao ra ginay nag-ingon diha, no, may nakigahimtang dito sa langit, gisudlan ba yun? Unya okay na lang unta to. But unsa ni nga klase sa matter, di ba, sa science, no, sa diha nag-eskwela pa ta panudlo mo gina, no, what is matter? Anything that has mass and volume that occupies in space, that is what we call matter. Pero kining sin, what kind of matter man ni siya? No, asa man ni siya gikan? No, kato si Lucifer mura man lang tog bayanan. No, so kaning sin diin din ni naglaroy-laroy. Misod sa una-una ni Lucifer mo nang na-envy siya kay kung ang tao mga bay o aro sa binuhat, kung di ginatudluan og dautan, unya puro sa ginakamaayo, maoro gina siya, puro gid maayo. Tanawa lang na ato lang ning klaroho na. So ubani ko ninyo sa pagsubay nini.
Human sa nahitabo dito sa langit nga naggaguliyang na. Unsay gibuhat sa Ginoo? Di ba? Kay lagi dunay nagdaglawgaw. So gisilhig kuno sila sa Ginoo, no? Salikway sila dito. So wala nalimpyo na sa daglangit. Okay lang tanan. Unsa pa kahitabo gidelete na lang unta no para ni kitam ganing tao lang gani nga mayok mo ka kikita gunahuna kanang atong cellphone no ay posible nga masudlag virus tong cellphone ato magani nang i-delete di ba pero unsa mo ba lusab sa Ginoo ang daw ninyong Biblia nga igo ra magisilhig wa na man niya i-delete aron way maamong karon okay na lang ito gisilhig kana bang way kabutangan no, nagpabilin gihapon nga buhi, no? Magtikaw-tikaw. Oh, unsa pa kahitabo naghimo og kalibutan ng Ginoo. Taan ta sa ganing atong istoryaho no, pero tanawa na lang na ninyo sa sinugdanan diha sa Genesis. Pagbasa-basa lagi taon gid mo kay pagkawa gilami ninyo kung mag-post diha sa Facebook nya, magsuko-suko mo way igong hinungdan nya, wa gyud mo ituon. Basa-basa lang mo. Huwag mo pulihan na sige TikTok ninyo. So mo ni mga bay. Gitambog lagi ko noong iawa. Gisilhig sila dito sa langit. Nga karon ang Ginoo. Unsa kay ang trait na sa naghimo siya kalibutan. So diyang naghimo siya kalibutan. Nawara na yung Ginoo. Unsa gisipyat ani niya. Gibuhat si Adan o si Iba. Okay. Nya. Ginalantan ni nilalansan ni nato no masab kaingon mo ginawa yun ta no sa kay inyong Biblia sa ginag-ingon na nano nga si Adan kuan ganing sa ni nahimugso ni water jaka no gihimo ni gikan sa lapok okay kugihan gigamutoon sa siyensya na ba ito ila nagmaayo kung pwede ba na now gihimo si Adan gikan siyuta nya karon kay si Adan lay kuno mingaw magigbaglaakaw-lakaw wa say kauban so natugo no si Adan, gikuha ang gusok ni Adan, giibdan og usa, gihimong babay. Lamia aning tripinga ba no? Pero mo gina gihimong babay, so doon na kauban si Adan. Karon, ang punto na to ani, okay na unta ang tanan, no? Limpyo na kayo. Og buot man gani hunaw-naon, ang Ginoo dili na kinahanglan maghimog ingon ato no, di na siya magasol-lasol. Di na siya kinahanglan maghimog tao. Ngano man, may na may ilang kahimtang sa langit. Naa dito mga anghel. Gamhanan kay sila. No, niya tanaw sa Ginoo ba nga. Murag bati man kayo nga. Puros lang tagahom-gahom. Dili puros na mga powerful diri. Nga niya sa langit. Himo sila glain. No, nga kanang bang way gahom ba. Di makalupad. No, kanang dunay bukog ug panit mo nang gihimo ang tao. Karon himog tao. So di ang gihimo ang tao si Adan ug si Iba. Okay na kayo no ang Garden of Eden. Wala gid sila kay bawo og unsay sala. No na mao na sa niyang problema na to. Mao lagi ning tapika no kining sin, mortal sin. Okay na kayo limpyo na. Unya maayo kay ilang kahimtang okay na unta to. Gani ang mga kahayupan ilang ilang istorya no ilang masugo-sugo kay wala lagi sala so friendly kay ang mga animals so karon ang pagkamalinaw no gitawag og paraiso di ikaw ganahan gana bisag ako mga bay no kung mamatay ko bahala mag-inusara ko unyaan ha ko ibutang anang lugar pag ganindot ana kay lagi sa akong ingon di kita ganahag samok no nindot kayo nga ang atong kalikupan ba himsog di pareha nito karon nga perting daghan ng mga daghang mga mining mo nang may mga landslide dunay mga katalagman yun ya kini lamang mga na nag-iya sa mga kining mga mining nga irresponsable kining uban nakaingos landslide musugod mo sa dili inyo ra sa ning kauban mga believers ni mo ni mga magtotoo sumauna no ang paraiso limpyo kaayo may na kay kahimtang nilang Adan ug Iba no unsa man ning hitabuan naman sad
nga okay naman unta kayo ang ilang kahimtang dito. Pero kung unsa ginakaon sa Ginoo, anong doon na pa kuan dito, anong doon na pa may punuan nga iyang gibutang dito gusto nga sa Garden of Eden, no? Ingnon na lang na nga kanang lagi mansanas lagi kuno na, pero ang ilag yung ilang sa nilang kabuang ang nilang definition nga prutas kuno to sa pagkahibaw sa maayo og daotan. Tanawa ra ha. Gibutang nga niya gahoy dito. Iyang gitisting nga ang tuyo kuno ato aron pagtesting no sa kapasidad sa loyalty sa tao. Nganong iya pa mang testingan? Unsa questionable ang mura bag questionable na hinon kayo ang pagka all knowing sa God, no? Ang iyang pagka omniscience. Unsa man ang omniscience ato nang binisayon, nahibaw siya sa tanan, no? Kay og mao man definition sa God, no? Usa sa iyang virtue ana niya mao ang omniscience, kay ug wa siya anang omniscience aw dili na siya Ginoo, no? So mo na iyang one of virtue sa God, omniscience, all knowing, nakahibaw siya sa tanan. Karon nganong iya manggibutangan dito kinini ang katong kahoy, no sa bunga sa maayo ug daotan, nganong iya manggibutangan ato? So wa sa kahibaw nga ang tao mahitong pawa kato kung wa lang dito niya butang tanawa lang gina ug unsa nang pagahitabo. So tuod man ang dagan sa sugilanon ining Biblia gibutangan niya adtong kahoya, so nahitabo na nahitong pawa gid ang tao, no? Sa dihang unang mikaon nya nakaligri para bagyo gyang bitin mao para bagyo ni tintal. Biblia napabayla ang libro ani basig masuko na sad mo ha. Mao man ni istorya sa Biblia, ang bitin ni istorya gitabi ni ganing biliba ko sa writer aning inyong Biblia ba pero mao lagi na ang bitin misulti unya ang bitin mitintal ngadto ni iba. So sa dihang mikaon si iba, no, tanawa ra gyud nakahibaw na si iba og unsay dautan, no? Misulod ang kinini ang sin. Bisag kato na lang antang puntuha nga nakahibaw na si iba, wa na lang tato niya apila si Adan. Agoy, si Adan di basta lang pagkabulyasuha. Sa dihang nakaon ni Adan mo na nga ang atong kinibang pinubre nga pag-analisar na to ani. Sa panudlo sa siyensya mga bay, ning atong kalibutan, no? Bisag di na lang kamo adto di iwa pobre ra man ta ngato na lang pag-analisar, no? Kanang magabi makakita magigas mga stars, no? Pruiba ka na nga wa ta mag-inusara sa space na idaghang butang dito sa kalangitan. So unsa may tuwa dito, no, sa space? So gawas gini ana ang pangutana balik na sadda kining mortal sin diin man ni siya sa dihang ang usa sa tinubdan sa mortal sin nga si Lucifer didto siyang unahuna kay manintal gini siya gisilhig. So ang mortal sin nagpabilin didto siyang unahuna, no, nag-uban-uban, no, perting pagkapalpaka kay sa dihang gabuhat ang Ginoo kalibutan. Abuot ba ni nato sabton nga ang mortal sin nakapusting na daan gawas sa atong kalibutan? Kunya naghuwat na lang nga musud kung mukaon si Adan o si iba niadtong maong mansanas. Giunsa man ni pagkalkulo sa inyong Ginoo? Unsa man ni pagkahitabo kung wa lang di ito niya butang ingon ato lang dato di okay na unta kayo unta tay problema sa kalibutan. So mao na inihitabo mga bay. Sa dihang nakaon ni Adan iba o niya wa na questionable na kayo ang baga omniscience sa Ginoo. Unsa sang pagahitabo diin sa gahang Ginoo naglaroy-laroy wa sa niya pagga nga dayon. Diha na lang siya ni balik na human nagkaon sila si Adan ug iba niya ang nakaligre bagyon
Kaya pag aris Ginoo asa sa kalibutan, akong naging pangutanan migawas ang baba. Niingon bagid siya, Adan, hain man mo. Mo ni Ginoo ninyo sa inyong Biblia nga gamhanan nahibaw sa tanan nangutana ni Adan kung asa sila gitago-taguan lang ni Adan. So mo nang hitabuan mga bay sa ilang conversation, no, tali sa human being between God kay lagi wa makauyon ang Ginoo sa gibuhat sa tao. Saon man sa pagka wa magitaw to sila kalibutan tong mga tawhana kato sila si Adan ug iba bisag ako naman kung kay bawo ko nga mo ni maka hitong pawag di gyud ko mukaon na pagkadaghang pagkaon nga nagbalibot kadaghang klase sa prutas mutuyo lang gyud ko pagkaon na to pero mao lagi na kay mao may naa sa script, no, aning sugilano na ninyong Biblia. So ang matod ba diha, no, matod ba sa kining isa ning nagsuwat na ninyong Biblia ning mong sugilanon gipalayas na sa Adan ug si iba, no, sa dihang gipalaya si Adan ug si iba unya wala na sila sa Garden of Eden. So nahitabuan ni mga bay mauna to ang tinubdan, no, ang kinini ang sala nakasuod sa kalibutan tungod lagi ni Adan ug iba nga inosente in taon kayo mikaon na tong prutasa tayo no prutas lagi nakaingon bida. So mo ni mga bay nga tuod man nanganak sila si Adan sa iba unya ang Ginoo misalikway nagpadili-dili pang karaho ingon siya nga kanang di nako no suko kay siya di nako kay misupak mo nako no wow. Inyong gisupak ang akong sugo so midaghan ang tao niingon siya nga wa na itarong aning mga tawhana, no, puros na kuno yabag unya nisamot pag yan ang aligre mga bay ang Biblia sa nag-ingon na dito sa langit. Diba? Kay wa naman to sila si Lucifer. Okay naman kayo. Okay naman kayo. Wala sila si Lucifer. May na kailang kahimtang sa langit. No, limpyo na king langit. Unsang pagkahitabua. No, ayaw ninyo pasangin ang yawa, ha? Kaya na, di dyan ako kay gasulti na yung Biblia rin. Dito sa langit, mga bay, unsang pagkahitabuan eh. Ang tagalangit, kauban na mismo Ginoo, ha? Naibog sa mga tao sa kalibutan. Kunya sa dihang, naibog ang mga kinini ang binuhat dito sa langit, dito sa kalibutan. Lain na sang badlungon, no? Ang mga tagalangit, ni Ari sa kalibutan, may tatong ni Ari lang dire nga nagig-amigo. Nakigdurjak, kasing masuko na sa mana. Ang Biblia gini nyo may nagibasahan na lang na ninyo sa kanang tibuok yun sa Genesis. Unya sa dihang nagtinurjakay sila nahimugso kuno no ang mga kanang laing matang binuha doon na kanang murag naong og cyclops doon na mga tao na kinini ang tuloy kamo doon ay unom ang kuyamoy scale no lain-lain no posible nga doon ay murag naong tigbalang unsa pa ning inyong kalaki aning mga firitel. So mauna nisamot ang kalagot sa Ginoo kay nalipay siya nga kitambog na untang yawa wala antay problema. Ang problema bagay kay kining yawa nga iyang linabay naghimo og kalibutan giamong na sad ang iyang binuhat sa kalibutan nya karon iyan wala na siya kay lagi ang tao nakasala naman wala nang tay problema. So moingon gisag dili nagyod noon sa aming pagkitabo nga ganang better man kayong Ginoo ninyo nga ang iyang kauban nga kining niyan naa dito sa langit pila ra man ang pagtambong dito. Karon ingon siya nga wa ni samot na no perti ng lawgawa kuno sa kalibutan. Niingon siya nga walay tarong pero di ito na siya nakitaan kadi usang nabilin kay ba kaginsa ni kana si Noe. Nanawon tog tarong basa ni Noe. So si Noe mga bay Biblia sa ninyo ang gaingon gipabuhat og arka kay ang plano sa Ginoo balik na sad siya no di na naman tato siya no kay nagluod naman ang Ginoo
nibalik sa kalibutan. Kay lagi ko nun, higugma day ko no siya. Mura din ni kuan, no? Kung sa gugma pa ni, sala sa init, sala sa lamig. No? Kadi-di niyan. Mo na, saan ay kanta ng kuan? Kanang ha-ha-ha-sula. So mauna nga, ibalik ang Ginoo. Moro niya nahigugma nga. Kay lagi na siya nakipadi, wa ko na siya nakita na di usa si Noe. So, pilay dagan sa istorya, ang tuyo sa Ginoo limpyohon ang kalibutan. So, ang plano sa Ginoo aron malimpyo ang kalibutan, patiyo na sa niya. Saon niya pagpatay, iyang palunupan. Tanawa na ingana kay responsable ng Ginoo sa Biblia. Karon, aron dili maangin sila si Noe. Si Noe gipahago-hago pag niyay, gipabuhat pag gidugar ka. Nya lain na sa daban ng problema, taas na sa kay gato ning istorya, no, kining bahin sa arka kay questionable kay ni, no, kay gipapili lagi si Noe sa mga hayop kay aron pasanayon pagbalik, no. Suspurбida. Tanawa na lang ninyo sa ubang episode nako sa alien versus atheist versus believers sa part 2 sa part 3. Anama lang ninyo kay kanato ang opinion diha, wa gini bias mga bay, no. Puros ni kanang kuan yun kining pinubre lang ni siya pero pintok ni nga pag-analisar na karon hitabo sa diyang gibuhat ang arka tuod man gipalunupan dahil Ginoo kay ba kag unsay nitabo yan ang panahon na nga gilunob ang kalibutan samtang ang arka gawtaw-utaw. Tanawa si Noe, no, ni ay kaning iyang mga anak kining tulo, si Ham, si Sem ug si Japet, tulo man iyang anak, mao kuno ni kanang gigikanan sa tanang races sa tao, no, kining ay mga Amerikano, mga Negro, mga insect, no, kining mga Mongolian race, mga Malay race, didto kuno ni gikan ni ining ani nila ni Ham, si Sem ug si Japet. Nya dunay mga asawa ni nila. Kaya ba kung sa hitabo sa arka na ano sila yung iskandalong hitabo, no, kay perbida dunan na say kinini ang gihubog lagi ni Snowy lagi bay gipainom nya paghuman gi kuan kining dunay tinor jakay ning tabo. Sensitibo ra ba kay mo? Di na lang ko pero tanawa lang niya ng bersikulo ha. Na karon limpyo na, okay na. Kay matod palagi kuno nila bisag unsaon kuno paningkamot sa tawo ni adtong higayon na sa ilang panahon ang tao di gud gasaka sa langit ngano man ang langit kuno gisiradaan. Okay ha, gisiradaan ang langit, close na, no, dugaya sa tagam sa Ginoo, no, gikan siyawa ba ngayang kitambog nga pag ikaduhang hugna pag yun ang iyang kauban nga nabilin dito mga angel sa langit nanganaog sa kalibutan so kaduha gid nga ako anang Ginoo, no. Now, karon hitabuan ni sirado ang langit, way makasuod. Pero naghimo na sa lain nga kuan, no, lain na sa nga buto unsa ba ni hunahuna ni inyong Ginoo nga pasudlan ang langit. So aron pasudlan ang langit kuno unsa may iyang paagi? Ang paagi sa Ginoo aron makasud sa langit kadtong mga nangamatay kay taas na lagi sa dagatong istorya kinataas-taas na labasan ni kining aron maluwas lagi kuno ang tao, no, daghan nga nangamatay, no, ang mga kalag kuno nasangit, no, kay ang langit lagi sirado. Okay, now gidaghan ang tao, no, human sa pagkamatay ni Noe nang katag na sila si Ham, si Sem ug si Japet, no, ang mga asawa ani. So kato may sinugdanan. Padili-dili ang Ginoo, no, pero di ito nagugma lagi kuno siya sa kalibutan. So unsa man ang pagkahitabua karon makasud kuno makasud ang mga kalag sa langit nga nangasangit gikan sa panahon ni Noe ngadto ni Abraham. Sus nilanda og pila ka tuig ang paagi sa Ginoo. Ang anak, ang Diyos nga anak maoy nanaog ni aray sa kalibutan, no, ni aray dili naghikob mahalag masuko mo diyan kung magi naghikob may na kayong kahimtang sa Ginoo ha, ang Diyos anak
no, tupong o gahom matod pa ninyo, no, parehara sa Dios Amahan og Dios Espiritu Santo. Ang Dios Anak mao hinanaog diri sa kalibutan, no, nagpalansang sa cross, kay aron kuno malimpyo ambot sabda na ninyo unsa nang klasiha na stripping na, no, ang sala, no, ang mortal sin, no, ang pagpaaga sa dugo malimpyo kuno. Yun sa kanay pagkuan gid sa writer, no, nga gituhuan manis kadaghanan yun nya ang pagpatuo rabas kadaghanan pero di yung paggagubuta, no, kay daghan kay mga lain-laing version nga nigawas pero usa na lang ka bersikulo atong isulti ana, no, paborito kay ninyo ay, no, kanang John 3:16. So mao na siyang tubag, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Asti lang lamia, everlasting life, no, adto sa heaven, no, usa ka eternal place, no, sa unsang paagi nga matagamtaman nimo na, no, matagamtaman na nimo kay dili unta gina matagamtaman kung ang Dios Anak wa mo kanaog diri sa kalibutan. Pero ang klaro yung pagkaistorya ani bay bunga ra gining tanan, no, sa mga nagsuwat ani ba, kay para lang nako kitang tanan puro sa mga matay, no, puro sa mga matay way mo gamot nato niining kalibutan na. Ako ra ni ha, para ginako kining sinuwat ani inyong Biblia usa ka dakong sinurambaw. Now kung inyo ning ikasuko kay daghan naman diha nga suko na gid sa Facebook, nga daghan kay inyo diyan tradisyon, no, nga kay ni inyong Kristo mao lagi ning natawag December 25 unya sa ulogon iniga sinulog kay kana sa ninyo mao kuno na si Kristo nya dunga nang didto sa Manila kanang Black Nazarene. Ning Semana Santa mao na sa nang Holy Friday, no, ilansang, no, pag sa na reenactment kuno na. So balik-balik ning tradisyon na but at the same time mga bay, no, while the Catholic Church, no, nga kining nagpractice ani on the other side sa ubang Christianity daghang nga misupak kinsa man ni inyo ron ning kauban, no, nagbasa sa Biblia, no, kini mga born again, mga baptist, Iglesia ni Kristo ang dating daan. Ano man ibay nga ingani man giniga pingaani ka samok, no, ang inyong pagtuo. Now para lalagyan ako bay kini siya resulta mo guni sa kinibang sinuwat nga lalisunon kayo, nakabantay ka nga kung eskwela ka isiparate gini ang religion, no, lahi gini siya sa mga subject, sa math, sa science, history, English, unsa pang mga subject diha nga kanabang mga subject nga madawat sa tanan dili malalis, no, kanabang tagaan og pagtuon nga mapuslan sa kalambuan. Kung anha dia magtutok ang tanan okay ra man gid unta kayo, pero wala man gid untay dautan sa relihiyon unta ba kung kuan kini ang hitabo man gud kay nakatandog man gud ni sa moralidad sa tao, no, paghisgot niya taan ng moralidad ay kay sa sunod na lang puhon. So kani bay murag taas man ning istorya bay, no, sinsa kayo kay sa iyo pamangig kayo sa kadlawon nga nagisgot ko ani nagbasa-basa ko ani inyong Biblia, no, kanina lang ko ano ni ay murag kuan kining asa ba ni mabasa ha nga ang yawa murag bag nahug turista, no, kining sa Hub, no, Hub 1 bersikulo 6 nga daw sa 12 nga matud pa unya usa ni anak adlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo didto usab si Satanas, no, nakasuod na sa diha balik
daghang kabuang. Unya matud ba, uban kanila og gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? No, nagdinubagay pa di sila. Unya mitubag sa si Satanas, gikan kong nagsuloy-suloy sa tibuok kalibutan. Sa ato pagkasuloy-suloy din sa turista di ay no. Unya ingnan sa Ginoo, nakamatikod ka. Ha, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay laing sama kaniya, no? Kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat og dautan. O buutan kuno kay ni si Job. Tiwasa lang na inyo basa bay, pero ang istorya gid ani, no? Pagkawa gyoy porbida si Job nga wa loyal man ta kay niya ug nganong maoy gitripan, gitestingan. Mayon ta tog testing lang, no, nga testing lang ba nga kada bang pareha bag debate ba nga testingan kag masuko bagag di patay pag yun, no, gipamatay ang mga, no, ang mga negosyo ni Job, no, ang iyang mga panginabuhian. Na kamo na lang gibasa na kay ang istorya ana mga bay nahug aning istorya ha nga ang Ginoo mao imitintal ni Satanas kay ug wala kining wala hulhugi ang Satanas ngadto ni Job. Di gini mo kuan si Satanas ngadto ni Job. Maong nakiloso sa ning yawa sa ngadto ni Job kay ang Ginoo mo say murag nang hagit. No? Nga si Job wa ron tay problema, ang Satanas wa ra gid problema. Murag gidangat ni gi-block na, gi-delete, no? Nya gisilhi niya pag himan-himan pa di makasuroy-suroy pa di dos langis tamo na lang pag. Pero sa sunod mga bay unsa inyong mga komento diya ipuan na lang na diya sa ubos, no, kaya ato nang tubagon ang punto na to niini. Ang punto na to kadtong giingon, no, in fairness nining inyong Lucifer kay buutan man gani, no, anghel nga kinini ang naa niya tanan sama nila ni San Miguel ug ubang mga anghel. Kadto bang mortal sin diin dugikan, no? I-explain din ninyo og tarong. So diri lang sa kukuto mga bay. Adios na tong tanan og rock and roll mga bay. Himarat, bidagsang ang lipat-lipat, samtang nagkayamukat, isang